Oh. Ayun na. Oy. Good day, good lagan no. So may gabiin inyo diha, may hapon, may palis, may buntag ninyo kung unsang adlaw o unsang orasa kagatan-an ni mga kalagan ni ato ang video mga kalagan diha ta sa atong proseso sa paggama nato og puso mga kalagan kay naatay apadulngan nga outing mga kalagan no. So mao na gabuhat ta og puso mga kalagan sa wala makahibalo mga kalagan ako ug akong mother mga kalagan das mother mga kalagan kay ba may gama og puso mga kalagan o sa in English pa hanging rice mga kalagan no. Favorite mo po namo ning nga klase nga sa pagluto sa bugas mga kalagan nga pagapuston aning dahon sa lubi mga kalagan ug diara nga to proseso mga kalagan. Nga bugas mga kalagan nga atong gihimong puso para ugma nga kuan laag. So shout out sa hilig ug tigama ani ug bukaon ani. Gimingaw lang ko, cravings lang ang mananap. Oh yes, craving gyud kaayo mga kalagan no. So diara ang proseso nahumanan na matagama ani nga ato ang pambalot nga puso mga kalagan sa dahon sa lubi. Asudlan na nato ang ikaduhang preparasyon, sudlan nato og bugas mga kalagan para ato na pong matak-ang mga kalagan no sa pagsugod sa atong pagluto mga kalagan ug diara nga atong proseso sa pagkuan mga kalagan nga ang bugas mga kalagan ang ato ang naay kuan nato ang mga kalagan nga kung asa dapit ang kinagamayang tumoy sa puso mga kalagan adto nato ilibel ang bugas mga kalagan mo nato sipat-sipat ug karon mga kalagan atuan ang gibanganan mga kalagan no. So diara ang pagproseso mga kalagan ug ginayon nato pagbangan kay aron dili maggisi ang usa ka dahon mga kalagan no kay wa na tay gunitan ay sas. Na amo ang puso mga kalagan diha ihanging sa namo ang mabugnuwan. Uy, napuno di ay. Mao ni ang nganong gitawag nato nig hanging rice mga kalagan kay mao ni ang pagsison sa human na og luto nga puso mga kalagan ato ang ibitay kay aron mabugnawan siya mga kalagan ug magdugay ug mulungtad og pila ka adlaw mga kalagan no. So diara ug daghang salamat sa galantaw mga kalagan ug love you all. Dahil sa kayo no. Oy. Mana